الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami at pumamakinig, ayay niya pumagusyain tanong na sumakapantag si iku akida o di na paratiya si iku Allah. Ay sabab yan mga banginsami na upang ako pagibaratan tanu su agama tanu agama Islam siya kayo na ayat tumadeng o agama tanu agama Islam na su akida su paratiya nagyana ni Peteroon unayan o agama tanu agama Islam. So salakaw si iku akida na miitunganan siya sapak upang makapagibaratan tanong siya kayo siya agama tanu agama Islam. Gito'y sabab ayap patut si iku Muslim na ayap pagampaganay paganad niyan na panganal niyan na suka pakatanor o akida niyan kapakatanor o paratiyan niyan. Sabab sa sudika pakatatanor o paratiyaya, dika pakatatanor o akida na makarararad sa dimapya si iku pimbarang agalabek amapya adi inggalabekan Muslim. Kepakai asusambayang Muslim na di matarima sa ayah sabab adi niyang katarima na sudika pakatatanor kariribat o akida niyan, paratiyan niyan. Supuasan yan na siya ka mau tumambu o kepakai supuasan yan na kadaan siya bali siya ayag o sabab kada iron siya bali
Asyabab siyang kutwa di kapakatatano, kariribat o akidan yan, paratiyan yan. Dataranan o pimbarang asimba o muslim. So hajiyan, so zakaniyan, so pimbarang adiing galabakan muslim asimba, si isagyang kaya dunia, asimba niyang ko Allah, na kapakai, apaled no to kadaan siya bali, sa si iko kapakat talinguman yan si ikwalungan na mauri, na daamaklim yan na balas. Ang kutwa pimbarang asimba niyan, pimbarang agalbukyan amapya, apyagat tingan yan, nagupiras-rasyan yan, kung katatab yan si isagyang kay dunia, sa ayabu sabab ng kutwa kariribat o akidan yan. Kariribat ang kutwa paratiyan yan. Di kapakaw untul ang kutwa akidan yan, o di na paratiyan yan. Gito'y sabab mga bangin siyami, asyo Allah na pitero yan, fa'lam annahu la ilaha illallah. Kenalang ka, paganadang ka, at tigwa Allah. Kenalang ka, paganadang ka, mata-mataan. Ada asimbaan, daat Tuhan, inunta, su Allah. Ayapagampaganay asyuguan. Ini syugu wagamatano agama Islam na syukapangnan. Sa ayasabab akyabaloy o kapangnan, pagampaganay syuguan wagamatano agama Islam na siya si ko mga galibaktan wa mga pipya. Anugun si ko mga galibaktan wa mga pipya, mga simbatan. Kaubaba din si manusia na pagkarasay, kudi niyan kang galibak siya mapya, napakatana niyan. Kung kapag talinguman niyan sa lungan na mauri, nada kaklimian abalas. Ang kutwa mga galibakyan ang mga pipya, sabab siyang kutwa di kapakatatanor, kapakaw untul, agyang kutwa aakidan yan. Mga bangin siyami, giisabab, aisya abigan tanong sa priority. Kukap pamagusya tanong si iku agama tanong agama Islam, nasukap pamagusya tanong si iku akida. Kapakat tanur o paratyaya, kapakauntol o akida tanong. Paratyaya tanong. Diyan kaya paratyaya pamagusya yung tanong. Nalangon tanuro na matao, siyagyan kaya paratyaya na namarokon yan, namapulaos yan, nagyang kaya nam arokon o paratyaya nagyai idapat. Wajib si ko Muslim, mapaganadiyang piyapia, mapangnaliyang piyapia.
makatanor ang kutwa sabutian, nagparatian yan. Makauntol ang kutwa sabutian, paratian yan. Hisagyang kayanam arukon o paratia si iku Allah. Ayaw pa ganay si hisagyang kaya rukon o paratia yan. Na sual imanu billah. So kaparatia si iku Allah. Na suusayan ko kaparati at ano si iku Allah, na tantua mabelang suusayan yan. Na patut kupiteng kisya anar kita no, ko kabubaluy tano mga Muslim. Ama panganal tanong, suokit akaparati si iku Allah. Anto na ibuntan ang kutwa kaparati tanong si iku Allah. Kapag tiroon tanong, ayak kadaglan ko mga manusia di magintaw si isagyang kay dunia, napaparati aniran si Allah. Okay, na ayak problema, na ayak kalilit si iku mga tao. Adiran tiroon, apaparati aniran si Allah na mariribat ang kuto aparatiran si iku Allah. Mariribat agyang kuto akidairan si iku Allah kukipapantag niran. Mga bangay siyami at pamamakinag giyang kaya kaparatiya si iku Allah. Na ayamaan na agyang kutwa kaparatiya at tanu si iku Allah. Na giyang kutwa kapakaysay siya at tanuron. Giyang kuto apat teroon at tawhid. Ay apat teroon at tawhid. Na giyang kuto akapakaysay siya si iku Allah. Giyang kuto akapakaysay siya ako Allah na galabag tanu to. Sa katano'y makapanggalabag ko. Kanaabaw to galabag ko Allah. Kagiyo to'y inisubu yan rakitano apanggalabag ang tanong. Kukaparati at tanuron ang kuto akapakaysay siya at tanuron. Gito'y maana ang kutwa katero Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Daaki adna ko si iku mga jin. Agusyo mga manusia. Inunta na anak ko iran mapakaysaysa si iku kapsimba iran rakan. Pitirop no Allah si isa Quran, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ay maanagyang ko to katero Allah na sabin sa benar asyubu ami si iku umani pagtaw su rasul. Kaaniyan matero aniyan midulon, aniran misugu, o mga pagtawiran, ang kutwa suguan, a'u'budullaha, wajtanibut taghut. Pakaysay-sa niyo su Allah, kukapsimba niyo ron, nagupanang gila inyo su taghut. Giyanan isuguan, ay nisugu Allah si iku mga rasul. U'budullah wajtanibut taghut. Mga bangay sami at pamamakinag. So kapakaysay-sa at tanok wallah, kakagiginan inisubur kita no wallah, apanggalabag tanong, mapakaysay-sa tanong, na
ayabuntalanan na ayaka ketaruto ang kuto akapakay siya at tanusi ko Allah na manggalabag tanu ang kaya talo. Manggalabag tanu ang kaya talo. Mapakay siya tanus wallah si isagyang kaya talo. Paganeron na mapakay siya tanus wallah si ikumagalabag yan. Da amisa ko to tanu ko Allah kumagalabag yan. Maparati ya tanong ada asya ko tuwa wallah si ikupimberang agar galabak wallah. Diam kanan at tawhid na ayakabutwon na tawhidur rububiyah. Diam ko tuwa tawhidur rububiyah na ayabung taluto ng kutwa miya alwitanu apakay siya ang tanus wallah siya kumagalbog yan. Ubaid na maparati at tanu asya kutwa wallah siya kumagalbog yan. Na ato na yung mga galbog wallah na tanto madakal sumagalbog wallah. Mga luitan ron sa mga ibarat. Ay ibarat yan na sudi ka pririski na galabukanan wallah na maparati at asyo Allah na kanyang ipakabugay sa riski. Dad na salakaw makaliw-liw si ko Allah aba pagkabagay sa riski ko manusia. Baka po niyo riski o manusia o di niyan kapagintaw si siya giyang gaya dunia. Siya ba pero na ayab o puladan tano ko riski tano nasyo Allah. So manusia na ayapatutun na suka pembebanugyan sa mga asbab. Uwi nagyang ko to mga asbab na kena ubaya para tiyo na Muslim na bagi itu ipakabugayron sa riski. Di imbabanog sa manusia sa mga asbab uwi nagyang ko to puso yan na si imitutumpok si ko Allah. Sabab sa kagi paparatian yan ayabu kepunan riski niyan na si Allah. Na isanan agalbuk wallah ang kutwa ar-rizq. Na maparatiatan wala razqa illallah. Da pakabugay sa rizki sa rumor ko Allah. Padisagal buku Allah ang kutu ihya sa kaniyang bu ipagkabugay sa kawyag-uyag. Dadin asalakaw ko Allah at pagkabugay sa kawyag-uyag. Padisagal buku Allah ang kutwa imata. Eftero na imata. Nagyang kuto asyo Allah is kaniyang bu ipagkabugay ko kapapatay. Sa din na bapagkabugay ko kapapatay as sarumorsi ko Allah. Na mga ibaratanan mga urip no Allah, mga bangisami. Dito yung sabab asyo tawhidur rububiyah na isa.
inyo syairanun na tauhidullahi bi af'alihi. Takapakay siya ko Allah, si ko mga galbukyan. Kedua, wajib mapakai siya tanurun si Allah, na si ko mga galbuk o oripan. Giyang kanan tauhid, na isa akabutuon o di na ay akabutuon na tauhidul uluhiyah. Mapakai siya tanus wallah, si ko mga galabag tanong. Ubaid na mitumpok tanus ko Allah, mga galabag tanong. Ayaw ka pang galabag tanong ko galabag tanong, na suat ko Allah, para ko Allah. Sadid na salakaw. O gaid mga bangin siyami, na sumagalabok o oripan si isagiang kay dunia, na pisusun, na ayawajibun si iku muslim, mapakai siya niyanun su Allah, na sumagalabok simba. Melagid o simba wajib at akasimba sunat. Na aya patut na aya wajib si iku muslim, na suka penggelebukan yan si iku simba. Mapi antuna na simba, na aya buka penggelebukan yan na para si iku Allah. Matut tulabus para si iku Allah. Ay baratagiang ka na mga simba, wajib, dadataru siyang bayang. 5 waktu siyang bayang, dataru puasa, dataru kapanay haji, si ikut tawa ke ganyan, dataru zakah. So mga simba, mga sunat, dataru mga siyang bayang pemangunot, si iku 5 waktu siyang bayang. Dataru salatul duha, dataru salatul witr. Saka mo tumambusu puasa, adna wajibun na adna sunatun. Na dideng ke parusi iku manusia, iba niyang gelbukasu isa sangka ya mga simba, sa suka penggelbukan yanon, na adn ang mabubaluya sakut wa unwallah. Sibuka penggelbukan yan. Yanan ipembetuan sa tauhidul uluhiyah. Supman sa mga galbuk o manusia, kena uba pedisi iku mga simba, kapadisi iku mga mubahat, ang mga galbuk, na kena uba wajib si iku manusia. Ayakang galbukan yanon na para si iku Allah. Berartian nada taruh kakan. Nasukakan na pedanan siya galabok manusia. Uy, nagkagisukakan na kena uba pedisi ko mga simba, na kena ubar kawajib. Ayaka kena ka na para kuwallah. Siya wayaka pakakan ka na siya wabsang ko tuwa kapian yan itaang. Uri nagyang ko tuwa kapakawar ka. Uri nang ko tuwa kapakawaya ingkawan. Na kena ubakar siksa o Allah. Siya wabsang kagigyan ko tuwa pinggalabag ka. Na kena botupad ko mga simba amya alwi. Ayap na ibaratian. Nang ko tuwa kapumasyaw tausan di tarnian. Nang ko tuwa kapumasyaw tausan di tarnian. Na waya kapakapamasyaw tausan di tarnian na sabab siyang ko tuwa kia bubaya inyan. Sabab siyang ko tuwa kapian yan. Paras na kena bawang siksa no Allah. Why? Sabab siya kagigyan ko taping galbukyan na kena ubapad ko mga simba amya aloy inisugo wagamatan wagamis.
ugay na siya mga mubahat. Nakapakay amabaluitan wa simba ang balasan tanuro. O ayakang bukat tanuron na misa sarta unso ni at amapya. Na umisa sarta unso ni at amapya, ami tutumpok si iko Allah. Nagyang ko to mubah ng balasan tanuro mo Allah. Ay baratiyan nagyang ko to kiyakanta. Na waya kiyakanta na siyawab siyang kutwa. Ayan ni at tanang kutwa anta mabubugr. Uli ita kinggulalan ko mga simba ko Allah. Antap kibgay kulawas ta agiyang ko to ayama na niyan na. Kabunarian. Kakakiya suginawa na adna kabunarian. Kung ano siya ay nisugurtan o agamatan o agama Islam. So kito na yung tanuro na balasan tanuro Allah. Siya manot ng mga bangin siyami na ayawajib si kung manusia ang mapakaisya niya ng Allah kapananggilaan yan iba na mitumpok yang ko Allah ko kapanggalibukan yan nang kutwa pimbara nga simba malagid o simba asunat uli na simba awajib. Katalo awajib mawajib ang mapakaisya siya tanurong si Allah na mga sifat yan agus mga ingaran yan. Ay kabutusan na tauhidul asma'i was sifat. Mapanggal pagkatanuanan kay ni sugur kita no Allah. Ama paratiyatanu asu mga ingaran no Allah, su mga sifat yan na daabon syakut wa Allah. Maparatiyatanu sulang-langwan uingaran wallah inaloy wallah si iko Quran inaloy unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iko hadith yan. Maparatiyatanu sulang-langwan usifat wallah inaloy wallah si iko Quran inaloy unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iko hadith yan. Sagyang ko to kaperti atano si iko mga sifat yan. Agus yung mga ingaran yan. Na ayap penanggilaan tanuro. Na ubat tanong may panaginda. Ubat tanong mapakambuntan. Ubat tanong may pangibarat. Hoy, agyang ko to mga sifat. Mga ingaran wallah. Kakagi Peter wallah. Laysa kamithlihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir. Perhatian tanu ang kanan ang mga sifat agu mga ingaran ugait nang kutwa ka perhatian tanurun nang kutwa tigu Allah laysa kamithlihi inaluy Allah asyu Allah na pupakailay lagi ang kutwa ka pakailay wallah na ayap punang gilaan tanurun na ubad tanu may ibarat misaginda, mapakambuntal, aging kutwa ay makna niya nakapakailay wallah. Mga bangin siyami, ang mga Muslim na insya Allah naging kaya kapamagusyetan mo si isa giyang kaya akida na sumpatan tanong si iku mga pedauras huwag siya sudah agalabukian rekan na bukan giniya na isa priority awida akan ang kayo pamana kapaganada si ikwagama sa saya ko butimana mga bangin sami. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.